Misangat na sa ang Certificate of Candidacy o ang grupo nila ni kanhi Tourism Secretary Ace Durano ang bakod party standard bearer pagka-gobernador sa Lalawigan sa Sugbo. Kauban misangat ang iyang running mate nga si Re-electionist Vice Governor Hilario Davide III. Samtang magpapili usab pagka-kongresista sa ikalimang distrito si kanhi 5th District Representative Red Durano. Ani ang report? Mitambong una silang kanhi Tourism Secretary Ace Durano, Vice Governor Hilario Davide III, uban sa mga miyembro sa Bakod Party o kabanay sa Santos nga misa dito sa Capital Parish. Human ini milahos sa Provincial Comelec Office aron pagduso silang Certificate of Candidacy. Unang miduso si Durano sa iyang COC, misunod usab si Davide. Sa press conference, gipasabot ni Durano ang nagtukmod kaniya sa pagpapili pagka-gobernador. Kung dili ta mohatag og tingog sa wa nakauyon, o di ta mohatag og alternatibo na panglantaw pamaagi, wa gyud mausab. Ya para nako kung way mausab, mo ni magbalik-balik lang ning katong nikalit lag taas ug daghang nangamatay sa COVID. Gipakisama ni Durano sa bukid nga Tangason ang iyang pakig-atbang kang Governor Gwen Garcia apan malaumon nga suportahan siya sa mga Sugboanon. Ang isyu sa panglawas, ang prioridad niya diin usa sa iyang himuon ang pag-regular sa mga health frontliners nga nagserbisyo sa mga public health care facilities sa probinsya. Akong nakita nga 10 bilyones ang budget kada tuig sa Kapitolyo, para nako kung naidaghang mga kompanya nga ninghatag og saktong tabang og ayuda sa ilang mga empleyado, para nako mausad na angayan buhaton sa provincial government sa tanan nga nawad-an og pangita og panginabuyan. Katapusan nagserbisyo sa 5th District, si Durano isip kongrehista ni adtong 2013. Samtang ipahayag ni incumbent Vice Governor Junjun Davide nga subling magpapili sa pwesto nga mopadayon siya sa serbisyo. Si Secretary Ace dunay programa gyud nga alang kanako maayo ug sustainable gyud para sa atong mga kaigsuonan dinhi Sugbo. Miduso usab sa Certificate of Candidacy si kanhi 5th District Congressman Red Durano nga magpapili pagka-kongresista sa ikalimang distrito. Lakip sa misangat sa COC si Taddeo Sibico ug Jed Almendras nga magpapili pagka-provincial board sa 5th District. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.